B. Hala. Grabing habugas sa muto. Mao ni muto sa putlong kam. Nga gihimong quarry. Og dari aray ha, og dari sa ubos. Grabe na ni siya nga pataga. Parang na siya sa kapatagan dya. Daghan og atabay. Daghan silang gihimo nga buho-buho. Buho-buho kay ari sila maligo og kada buntag maligo sila daan. Ala nawa naman hang bana, uy. Ala bi nawa na lagi ka. Bi. Ala, ay Ginoo ko. Naunsa man siya uy. O zilingaw uy. Iko na. Dali ra pa din tigbong kuno hay. No na guys, ning tago man di ay. Tago man di hang bana. Vic, ikaw ra ba dyan gipukusan? O, pasikat diha kay ikaw ra gipukusan sa kuan. Bi, picture sa ko bi. Padong na tama uli. Jak kitang duha pod. Ibutang ko nang imong gihawiran bi. Kay murag ako'y gikapoy na. Tanawa guys, ang dagana si Jang gihawiran mura si Zaga ng padung mulaya. So, viral kasi kawa. Nanujo guys kay na more na siyang gibit-bit sa gagawa sa bodyguard magkaha. Asa ka, day? Day. Day. Uy, asa pala video kay mo pictures ako. Sige, tarang nga kiay, day. Day, tarang nga kiay. Na.